Gipaniguro sa pamilya sa batanong negosyante nga si Kingston Cheng nga padayon ng ilang tinguha nga hatagan og hustisya ang kamatayon sa ilang anak. Ani ang report ni Alan Domingo. Nagpa-interview sa unang higayon sa Balitang Bisdak ang abogado sa Baneng Cheng may tungod sa update sa kaso sa kamatayon sa batanong negosyante nga si Kingston Ralph Cheng. Giklaro ni Attorney Terence Fernandez nga padayon ang tinguha sa pamilya ni Kingston nga pagkabuot sa hustisya sa ginangatan sa anak nga namatay human na biktima sa hit and run niadtong Pebrero 8 sa Barangay Banilan sa Dakbayan sa Sugbo. Ang intention karon sa family is really to pursue the case until its final and logical conclusion sa mga unsang mahitabo. And muna ang among direction is to prosecute the case hangtod mahuman. Mihatag usab og katin-awan ang pamilya pinaagi sa ilang abogado nga cooperative sila sa mga ahensya nga gustong mutabang sa pagsulbad sa kaso sa nahitabo ni Kingston. Gihangop nila ang linahi nga investigasyon sa NBI sa nahitabo apan nakatutok sila karon sa kaso diin na file na kini uban ang kapulisan. Gidugang ni Attorney Fernandez nga natagbaw sila sa lakang sa PNP ug nagpasalamat sa pag-asikaso hangtod na pasaka ang kaso ngadto sa hukmanan. By that time, nga gusto sila mutabang, ang criminal complaint nasangat na sa korte. So, para namo, lisod na sa kayo kung musuod po ng NBI nga nahuman naman ang investigation sa police. But welcome gihapon mi sa efforts sa NBI and we will coordinate with them once maandam ni namo tanang andamonon para sa kaso nga nasangat na. Nakapiyansa na akusadong si Sean Ando Pajarello sa kasong reckless imprudence resulting in homicide with failure to render assistance. Napaubos na usab sa arraignment ang akusado o gisundan sa pre-trial ni Antong nakalabayng simana o gikadak na usab ang presentation of evidence sa Abril 23. Tungod sa nahitabo, ang among tang gusto maimplementar na jud ning Anti-Drunk and Drug Driving Act of 2013. So hinaot maimplementar na jud nga balaod, makaingon jud nga dili sayang ang pagkakalas sa kinabuhi ni Kingston. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.